we do here is go back. Mayang adlaw nyo diha mga kaber. Karong adlaw na may laing duwa na pud nga duwaon mo nga usa ni sa mga duwa na mo sa una sa katong mga bata mabitaw mi. Tawag na mo ni sa una mga kaber og buwan. Na kanion ni sa pagduwa mga kaber, minahanglan ni sa og duha ka grupo. So uno mo mi kabuok. So dapat tagtulo mi kada grupo. Nya kagamito na mo ning krasada diri sa pantalan mga kaber pa sa among duanan. Mga linya ba, mga linya sa kalsada. Kada linya sa kalsada ay usa ka buk mobantay. So usa duha tulo ka buk mobantay dito nya. Ang nagbantay sa unang nga linya maoray allowed nga mo dagan sa mo bantay dito nga. The rest katong duha ka mobantay dito pababag ra sila mo bantay. Nya ang goal ani mga kaber kinanglan nga nay usa sa mga katong attempt nga mutabok nga makatabok sa mga nagbantay nga tulo nya makabalik ko dire. Nya inigbalik dire 1 point ato niya. Kinsay maka point og katulo nga maka finish line mo'y team nga modaog. So nanawon na mga kaber. Stay tuned. Karon mga kaber magbato-bato pick mi aron matunga na mo ang among grupo. So kinsa tong mudaog nga grupo nga puro nga daog sa team sila. Ang puro pildi pod usa po sila ka team para patas ba. Okay? Rigo. Bato pick. Daog. Daog kami bato pick. Kami mga pildi kami una ang taya. Ang usan mo kakauban na partida niya. Ang usan mo kakauban na matagtipid. Napahit gabon duwa gabon. Lapang dito ba? Ano gano? Papato ba? Ayaw ko ba? Nakpan. Uy, bangkaw ka ba? Awan naman. Deng deng. Bobo, gigi. Iguan lo, ya buka ubarit iguan na, dihabilitan lagi yuk. Masgana tayo tayo. Dakpan.
Naman na pumoy flower. Kalawan man. Meanwhile. 2 hours later. Two 2,000 years later. Ano, uwa na. Nagdakpa na. Wah, gihapon ang middle gihapon. Wala pa lang. Nga sa may masulti ni mo sa mga kauban ni mo nga. Wah, kita na may kamot so pero part of a game na mapildi na daon so wala mo natiwas kay madong nang uwan. Natiwas siya. Natiwas na mo pero ang uwan Pildi. What's up mga kaber? Karon, pildi mo mi sa games na mo nga buwan-buwan so naigigaman nila nga twist na ako may punishment so wako kay bawo kung sa ilang i-punish na mo ang pildiro man mi sa among game so na si the will mo explain na to kung sa punishment. Karon mga kaber, ari na ta sa punishment ha. Nami gandam diri nga tulo ka baso. Tanaware. So ako i-explain ang soda ng tulo ka baso mga kaber. Kani gisudlan mo niyog tuyo. Kani gisudlan mo niyog suka. Na kani bonus siya nga baso, gisudlan mo niyog Sprite. Nya. Amo ning tabunan og tabunan na mo ni siya nya. Katong mga gipanisa na mo mong pili sila asa sila nga baso og mapilian nila mo ilang imnon. Nya okay. Let's go. Okay, dara mga bilero mga kaber. Si Edgeboy. Let's go! Biggie ko na, Biggie. Big! O, si Lolo Birds. Pero ito rin, patalikdan nila para
Andi sa sakit. Andi sa sakit hari ini rambol atau. Talikod. Bayo mo tanaw ah. Yeah! Pili. Yeah! 1, 2, 3. Unainom. Let's go! Ate, kadukot Nya rin. Nya. So, Ayun na. unsa man imong napili day? Okay, bow. Putik naman ni. Let's go. 1. Wah, suka. Toyo. Aman tuyo. Aman. So, unsa kay masulti nimo sa inyong punishment ninyo? Nga mura ikaw may binas-binas. Bro, ako'y murag nakaingon kung ako'y buinas kay Sprite ako napili. Sprite. Why ni bunot mo? Nga asa may masulti nimo sa imong nainom? Aslong kayo eh. Dili sakit kayo. Kare. Di ako bait lasa sa tuyo. Dapat ako kupa. Yeah.